hapon. Ako di ay Sir Regine Grace of Cavite. I am a student nurse from Adventist University of the Philippines. So, na po ko sa inyong balay para mo discuss sa clean and safe preventing illness through proper sanitation and drainage. Limpyo ug luwas pagdikay sa sakit pinaagi sa hustong sanitasyon ug drainage. So, ang pinaka-diri kani tapos sarap na yan ang silang. So, ante para nimo unsa ang sanitasyon? Ang sanitasyon mao ang paglimpyo o pagmaintenar sa hapsay o kahinlo sa palibot aron malikayan ang sakit. Apil niini ang husto nga pagdumala sa hugaw, basura o tubig gikan sa lawas sama sa kasilyas o hugasan. Unsa ang drainage ante? Ang drainage mao ang sistema sa paagi sa tubig nga sobra o hugaw sama sa ulan o tubig gikan sa bani aron dili magtapok o magbaha kasagaran kini naglakip kanal o tubo. So, mao ni ang goal nato rong hapon natin. Pagkahuman sa atong session sa pag-discuss, makatunan nato ang unsa ang hulugan sa sanitasyon o drainage, kasagaran nga problema sa panimalay, paagi sa pagpanginabuhi nga himsog pinaagi sa yano nga mga kausaban. So, mao na ito mong gipasa ante ang sanitasyon, mao ang pagmaintenar sa kalimpyo sa palibot aron malikayan ang sakit. Ang drainage usab, ang drainage mao ang hustong paagi sa pagkuha sa hugaw o natigom nga basura palibot sa balay. So, ante para nimo ante unsa man ang common problem sa inyong balay? Mga basura, kulang sa tubig, Tahon. basura. So, ante pwede mo basahon ning basura, baha, kakulang sa tubig, kahapsay ug seguridad. Basura, daghang mga tawo ang maglabay og basura bisan asa, labi na sa kanal o kalsada. Ang baha tungod sa baradong drainage, dali ra magbaha kung kusog ang ulan. Kakulang sa tubig, usahay maglisod ni og tubig labi na kung ting-init. Hapsay og seguridad, usahay adunay mga kasikas sa kagahion o kulang ang mga tanod. Kung kulang sa street lights, ang uban dalan suga delikado kung gabi. So, mao niya mga common problem sa balay. Basura nga wala gikuha, nagtigom nga tubig, barado nga kanal, bukas nga sulod lang sa tubig. So, mao ni ang health stress, mao ni ang mga sakit nga makuha. Ang dili maayong sanitasyon o drainage makapahinungod sa pagtaynog kolera, hilanat, dengue, tipo-tipo mga infeksyon. So, mao kini ang proper practice aron malikayan kini nga mga sakit. Ilabay og gusto ng basura, limpyuha permi ang kanal ug alulod, tabuni ang sulod lang sa tubig, gamita ang screen sa bintana, tudloy ang mga kauban sa panimalay. So, ante, unsay usa ka buta nga imong buhaton aron mahimong mas limpyo ug luwas ang inyong balay? Ilabay ang mga basura sa saktong lugar. Unsa nga mga sakit nga mahimong mupatikar tungod sa uban, tungod sa tubig nga natigom o basura nga wala gikuha? Diarrhea, sama ang dengue kay itugan na ito. So, unsa man ilang buhaton aron unsa man inyong buhaton ante para masulbad kini nga problema? Regular na mga pagtipos o paglilis sa mga basura. So, nakoy story ante. Ni aging tuig usa ka bata ang nagsakit og dengue dinhi sa barangay adunay tubig nga natigom sa likod sa ilang balay. So, unsa ang sayop nga nahitabo unsaon untang malikayan kini? Sayop nga nahitabo ato wala nilang kuan. Iya po ang mga natigom na tubig o ang angay unta nilang buhaton is
limpyuhan regularly para kuan dili magtidog sa mga hugaw nga tubig o malikayan usab ang sakit nga tubig. So, unsa nakita nimo sa inyong lugar anti nga pareha sa atong nahisgutan? Labi nag mag-ulan ang mapagkuha tubig katong mga like babol kaning mga nanay ana o Bakas na siya og itlogan sa mga lamay tapos makakuha sa og dengue. So, kung hugaw ang palibot, mahimong tubo ang kagaw, ang mga sakit sama sa dengue, tipo-tipo, diarrhea o kolera, mahimong musulod sa atong panimalay. So, ante, nakoy paansiran na nimo naragya sa likod. Wala siyang circular, ante. Dali, Juana, pasiron ka ulit diri. Diri diri ka. Pasiron. Diri, diri. Nakailapis? Oh, sige ko ha. Sige. Unsa ang pasabot sa sanitasyon? A. Pagpananon sa mga gulay. B. Pagpanlimpyo o pagprotektar sa palibot batok sa sakit. C. Pag-imbak o tubig. D. Pagsunog sa basura. Answer ko lang. Unsa ang pasabot sa drainage? A. Lugar nga pagpanghugas. B. Sistema nga sa pagkuha sa hugaw o stagnant ka tubig. C. Butangan sa basura. D. Sudlanan sa tubig. Number 3. Unsa ang pasabot sa drainage? A. Lugar sa pagpanghugas. B. Sistema sa pagkuha sa hugaw o stagnant na tubig. C. Butangan o basura. D. Sudlanan nga tubig. Unsa ang makuha nga sakit gikan sa lamok? A. Ubo. B. Dengue. C. Kolera. D. Sipon. Asa dapit ibutang ang basura? A. Sa sapa. B. Sa kanal. C. Sa sakto nga basurahan. D. Sa likod sa balay. 6. Unsa ang angay buhaton sa mga suludlanan sa tubig? A. Pabayaan nga bukas. B. Itabon o tarong. C. Ilabay. D. Ibilin sa kilid. 7. Unsa ang sakit nga makuha sa tubig nga hugaw? A. Dengue. B. Kolera. C. Lanat. D. Pilay. Unsa ang kasagaran tan-awon nga problema sa dengue? A. Limpyo ang kanal. B. Naay tabon. C. Clog o puno sa basura. D. Walay tubig. Number 9. Unsa ang dapat buhaton kung mabantayan nga puno ang kanal? A. Pasagdan lang. B. Tawgon ang silingan. C. Limpyuhan o kuha ang basura. D. Itabon. Number 10. Unsa ang usa ka paagi sa pagdikay sa sakit nga dala sa basura? A. Ipanglabay bisan asa. B. Ilabay kada semana sa basurahan. C. Ilabay sa tukpang basuran kada adlaw. D. Ibutang sa drum. Ilabay sa sakto nga basurahan. Number 11.
Unsa ang mahimong epekto sa basura nga gipanglabay lang bisan asa? A. Malimpyo ang palibot. B. Musapot ang baho ug lamok. C. Malikayan ang sakit. D. Malipay ang mga tawo. Okay, number 12. Unsa ang tawag sa sakit nga gikan sa hugaw nga tubig nga ilimnon? A. Typhoid. B. Asthma. C. Sore throat. D. Sinusitis. Number 12. Unsa ang angay buhaton human ulan-ulan ug baha? Pahulay. B. Limpyo ang palibot og drainage. C. Pasagdan lang. D. Magtanom. Dira na. Number 14. Ngano nga importante ang pagpanlimpyo sa palibot? A. Aron daghan lamok. B. Aron mamahalan ang balay. C. Aron malikayan sa sakit ug baho. D. Aron dili mainitan. Number 15. Unsa ang mahimo sa mga langaw sa hugaw nga palibot? A. Magpahiyom. B. Magdala og sakit. C. Mulupad palayo. D. Mahuga sa plato. Number 16. Unsa ang buhaton kung makita nga naay tubig nga natigom sa suludnan? A. Iinom. B. Itabon o ipahawa. C. Ibutang sa ref. D. Ilakaw sa silingan. Unsa nga buhaton nga kung makita nga naay tubig nga natigom sa suludnan? Iinom, itabon o ipahawa, ibutang sa ref, ilakaw sa silingan. Unsa ang tinuod nga epekto sa regular nga paglimpyo sa balay o palibot? A. Mas daghan lamok. B. Mas hugaw nga drainage. C. Mas himsog nga pamilya. D. Mas sakit nga lawas. 18. Kinsa dapat ang mutabang sa pagpalimpyo? A. Mamara. B. Ang batara. C. Ang tanang miyembro sa pamilya. D. Silingan lang. 19. Unsa ang buhaton aron malikayan ang lamok sa bintana? A. Abli lang permi. B. Butangan og screen ang bintana. C. Ilakaw ang bintana. D. Itabon sa plastic. 20. Unsa ang imong mahimo aron matabangan o ang komunidad nga limpyo ug luwas? Magpasagad lang, maghugaw sa kanang, mag-organisa og clean up drive o magtambong mubalhin og lugar. Okay, thank you sa pag-answer. Ano ka? Asa? Ano ka? So, mao niya gihatag nga brochure ante. Brochure. So, naa diri pod ante ang step by step. So, mao ni ang step by step how to hand wash. So, una, basaon ang kamot ay mutangan og soap. Ang first buhaton ante nga pag hand wash is mag-inana. Ang ikaduha mag-inana. Ikatulo iana diri sa likod ana. Tapos ikaupat inana imo. Tapos ikatulo iana. Ang ika-7 iana. Tapos idire ika-8. Tapos kuha kag tubig. Tapos ano na. So mao ni ang effect sa mga children and women. Children often play underground and are most exposed to bacteria and parasites. Women, especially in rural areas, suffer due to the lack of private and safe toilets. Unclean condition lead to malnutrition, diarrhea, and missed school days. So, like
quote with the MD, "Cleaning and organizing is a practice, not a project," by Megan Francis. The object of cleaning is not just to clean but to feel happiness living within that environment. So, ante, ako ning ihatag nimo para imo ra ni siyang i-checklist if mabuhat ni ninyo. So, ang summary ani ante is gitudlo nato ang kahulugan sa sanitasyon ug drainage ug ngano kini importante aron mapugngan ang mga sakit sama sa dengue, kolera ug uban pa. Gihisgutan nato ang mga kasagarang problema sa balay sama sa natigom nga tubig ug basura nga wala gikuha nga mahimong hinungdan sa pagkuyanap sa mga lamok o microbiome. Ipakita usab nato ang tinuod nga kaso sa usa ka bata nga nagkasakit tungod sa dili limpyo nga palibot o natigom nga tubig. So, ante, nakoy question lang. Unsa man imong nasabtan sa akong na-discuss? Ang nasabtan ako is kung unsaon ang insaktong pagpanglimpyo, unsaon bang insaktong paghugas ng kamot, o unsaon pagluto sa mga kanan. So, salamat sa pagpaminaw sa akong gidiscuss ante. Salamat po sa pag-answer sa akong mga question. O, Yan, anak ko ni. Yan, ganun. thank you for through this CHN practice na ako na mutubag ka sa akong mga pangutan.